Di ka pwede malapo-lapo kay saksi ang taga-Yubik. Kaya ang dagway nila lapo-lapo, bisaman ni mo nga adik-adik. Mga atras lang sa duwa, Rench. Ayaw na lagpalag. Kay luod kaayo ka malapo-lapo. Ikaw ray adik na nagbahag. Sila lapo-lapo walay t-shirt. Ayaw sila lapo-lapo pwedeng gahiya. Namura pagbato. Si Rench gamit ang lighter. Hilison na na yung bato. Yan sila lapo-lapo walay t-shirt. O ang lawas kay dako. Nya ikaw kay maghukas. Gukronon man kag iro. Kay pulos naman ka bukog niya, wala na kay kusog. Ako ang kalasag nila lapo-lapo. Kay di ka makadaog. Kung ako sila lapo-lapo, di ikakaluyan. Kay karon sa atong duwa, ikaw ang himuon nga Magellan. Pero wala ko'y sunda nga gidala. Gusto ko ikaw mag-antos. Paludhon ti ka sa matag bunal. Makasyagit ka sa kahapdos. Dayon lansa nga numero 5. Sa kamutog tiil ni mo mulapos. Nga murabag ikaw si Kristo. Nga gilansang sa Magellan's Cross. Time. Yo, sapa niya, mura makakwiligo. Unsay, gukod sa iro. Ako'y mong gukod sa iro. Ha? Wang ilan ako? Ako si Reigns. Kubukog. Gago nga model magani ko sa bench. Sa ato nga topic, deads ka na ako bay. Akong gamiton imong noun. Para patyos Magellan kay imong noun makamatay. Tetan, kini si Magellan bisan bogo ni ako ni patulan. Ako si Lapu-Lapu, mong karogabiin na anak ko ang kadaugan. Di ni magsilbi na ako sa palagtasan kay sila Lapu-Lapu ni. Wala ni batasan. Usan ako patyunis Magellan. Yilo kayong ngipon gud mong angay nga toothbrushan. Di ka gwapo, bisan ni mong picture na ka-portrait. Usan ako patyunis Magellan akong pakanon og daghan nga Colgate. Wakay kwenta nga bisita diri sa Cebu Magellan. Di na kamo gwapo, bisan ni mong buhok Magellan. Bisa na atas kulon, mamatay gihapon is kulon, si Magellan, time patig now. Joke rami tawing. Yo, round to. Kung ikaw si Lapu-Lapu, di ko mangilog sa imong trono. Sige, imuha na lang na. Kigiilati kang amigo. Pero nagtuo kag sayon murag, wala pa ka maswito, nga di lalim na ay monumento. Kaya sa imong itlog, isiminto. Bisan na yung uwan o init, di ka muhimong palag. Baho pa dyan kaayo kay walay laba-laba imong bahag. Pero planado na sa nanimo, pero bagay na sa nanimo, murabag planado na sa langit. Kay mura kag sundang nila Lapu-Lapu Range, kay kuwang pagkasahait. Kung ikaw sila Lapu-Lapu, kung ikaw sila Lapu-Lapu, palihog ayaw pag-abusar. Kay di ko mahadlok og Lapu-Lapu. Kay usara na ka lugar. O lugar ng Lapu-Lapu, usara na ka isla. Mao daghanon ra na kong tubig. Malunod ra ng lugara. O di ba perting malasa pero sa ako alami na og lasa. Isda na nga Lapu-Lapu. Di ba pero sa ako alami na og lasa. Lapu-Lapu nga daghang tubig. Di ba isda man nagagitinula. Pero kung ako ang papilion, maglisod ko pagpili. Kay di ko ganahan magpaka-hero kay wala pay hero nga nabuhi. Kung ikaw, kung ganahan ka magpaka-hero, di gihapon ko mo proud. Kay usara akong idol katorang nasa, no pitch allowed. Oy, ibang mga jokes puro corny. Waday laba akong bahag, natural kay akong gipalaundry. Imong mga gipagsorya, dili tuuhan. Gitula daw ng isda, taka, ako matong ginununan. Ha, kulatahon ko nigtama si Magellan, sa yuta kay mo higda. Di ko nimo makaon Magellan, kay mo makaon Lapu-Lapu ra ka isda. Ako kay way kadukan Magellan, bisan magdapa ka kanyon, gamit akong gamahanan nga espada. Kaya tika nga patyon, kutob sa tanang langyaw nga musakop sa akong lugar, sigurado nga akong patyon. Ha? Mag-freestyle lang tagi, kapoy na ko paminaw sa akong headset, di magkadimao. Di ni magsilbi na ako, kay wali ni Klaro, literal nga gago. Ha? Dako lang na yung tiyan, buntis ka. Ay sig katawa kay yilo kay ka. O di ba ayaw kay ikog basta patay ni nako bataa. Pangilo sa didtoy dong. Time na eh. Patay sa mukha sa midsit dito gayo. Yo, kung ako sila Lapu-Lapu, ikaw mo Magellan. Andam ko makigsangka gamit ang sundang nga gitayan. Bisan ang sundang way baid di na kinahanglan ipalapos. Kay bisag gamay ra ang samag, mamatay ra ka sa tetanos. Mo ayaw ko piyansa sa masasundang nga taya na. Kay burakag Lapu-Lapu nga walay po. Kay grabe ko kalala. Mo patay na jud kadaan kung sa ako ka makiglapdap. Mura kag Lapu-Lapu nga walay yo.
kay mong panit akong gilaplap. Pero ana siya ganiha nga siya ako ni sa Lapu-Lapu. Pero tagaan ti ka og chance. Kung mao nay gusto nimo, kung ikaw si Lapu-Lapu, andam kong magpakamadjilan. Dakpon ti ka gamit nga pukot na din mo kaya nga malutsan. Pagkahuman, ang imulawas akuan ang pikason brad aron magantos ka sa kasakit. Asinan na kay mong samad. Oh, lawas gipikas giasinan ang samad. Isda na nga Lapu-Lapu gihimo ra na akong buwad. Oy, imong mga ipagstorya lami kay kapabutan og kanyon. Naghimo sa Lapu-Lapu nga buwad para lang akong kanon. Di ba? Ay sige si oy, bati kay agnaong. Mugwapo ra ka trikwan kung ang suga ay paong. Kani bata bati kinig naong bisag unsaon. Kinsa ka Lapu-Lapu Magellan wala gihapon oy. Wa kay kaugmaon. Kaya ang naong ni Magellan, gwapo ang naong ni Lapu-Lapu, gahi. Nya imong naong way lami kay di ka kay ba magpalami. Sa imong chicks, gibuwagan ka. Si Magellan og Lapu-Lapu mga mahigog maon, ikaw uwagan ka. Sige lang ang pag-chicks, bisan asa nga bar. Sa imong kabiga, di ka kaibaw mo lugar. Si Magellan og Lapu-Lapu, kuan ha isa. Si Magellan og Lapu-Lapu, na ikaw galingon nga kwarto. Kung ikaw mang chicks, wa kay lami, kay naara kas banyo. Ha? Quickie. Di ka sweetie. High trick one, imong nang murag Hello Kitty. Ikapoy na ko nimo kaatbang. Kay imong nang dili mabangbang. Kung nani pistola, dili nimo pusil, dili mabangbang. Wana ko ibaw nimo kapuya ni may time na lang ko